Yo, what's up mga pare ko? Welcome back to Smash TV Vlog. And for today's video mga pare ko, nato diri sa atong probinsya, no? So tarawang atong background, no? Puros kinasyalasang kay syempre na kita sa probinsya. Mo na gana mo dis bukid. Oh, di ba? What's up? So na diri ron sa bukid sa uslob, no? Across sa diri, no? Awas na ligid wagi. Puros din nakahoy di across sa ron nag-trail ko padungkog syudad. Hello, what's up guys? Wow, yung hapon na tanan, no? So, pasig ka mo rin kiba mo agig bukid, no? So na ako din bukid sa uslob, no? Sa among probinsya mismo. So baka nagyana na mo diri, oh? Nagyana na mo diri? Sa mo rin kiba mo agig lasang kiba mo, eh? Sabi mo, basic rin kayo sa mo ang lasang, bay? Oh, kiba mo sa kung dala ka rin Honda Bravo with 100. Oh. Ang atong gitrail is muna yung gitrail, oh. Bravo 100 2006 model. Napamuani ron. Oo. Napamuani po dyan yung trail. Trail tabi. Honda with trail ta. Ari tagbukid, oh. Ingunahan niya itong agian. This is Mars TV Vlog. Sumahan itong agian ng bukid, o basig nagtuumob sa iyo ng among bukid ribay. Lisod na di sa iyo, oy. Buwang kita di magkersara dia, oh asal kita magkersara dia. Ayo ra kanang gitrail din sa among gitrail dress bukid, ay sare mo. Tango bigyan na mo dire. Dia lagi anas motor gitu. Saya digitawat nih trail dia. Trail gani, trail. Oh, ano? Sunama rin bukid sa uslob sa among probinsya, no? Sa wapak hebalo. Aron mo makhebalo. Mao ni among probinsya diri sa uslob, no? We're going to the city now. So itong gidala dito pag uli kaniya is XRN. Balik sa siyudad. Ang dalhon ng Bravo kay gimingaw na ko ng Bravo bay. Dude, nga. Dude. Agi sa miha. Dong. Oy. Lig. Agis ako. Oh, balik na yan. May Basilio rin. May agis ako na. Ano na dire? Oh. Saan mo to vlog? Mas lisod na gitong agianan sa inyo, pero mas lisod pa gini nga mo, ah.
up mga parikoy? Welcome back sa YouTube channel Mars TV. And for today's video mga parikoy, siyempre nata diri sa bukid no, sa among probinsya sa Oslob. Siyempre ni uli bigyan ng kadlawon. Alas 2 minigikan sa syudad. Yan, abot mi diri sa Oslob mga alas 6 na kapin kay nagapit-hapit palagi may gini laging kuan kay ta langayan kay tapon. Hilig vlog pero ngayon kay pod lagi parat dia. Siyempre ang atong background ron kalasangan kay naman ta diri sa bukid. Sa bukid sa inyo aday. Diba? So shout out sa dali ka na magpa-shout out dia. Shout out ko ni Andy Silvano from Guadalajara, Guadalupe, Cebu. Shout out. Shout out ko ni Boss Wawi Escoro nasa Manila karon. Shout out mo Brad. Shout out ko ni Brian Rocaberti. Brad, shout out amping dia kanunay Brad kung asam biyahe amping jud kanunay. O nya shout out ko ni James Dinagit Pasay from Danau, Cebu. Shout out mo Brad. Shout out ko ni Kwan Jid Vlog TV nga wa kuyog sa mong laag karno kay mahadlok ko siya sa kay motor travel og layo. Mahadlok siya mao na wa kuyog sa. So ay nagpalambalingan na tutupid ya kay no choice at kon ba lang. So sulay sa ba kasi sabay sa panahon ba. Upo-upo sa tirada ba. Shout out ni